Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Berso sa dili pa ang ebanghelyo. Kinahanglan magmanghingpit kamo. Ingon nga hingpit ang inyong amahan nga tuwa sa langit. Nag-ingon ang Ginoo. Alleluia. Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. San Lucas kapitulo 11 versikulo 42 ngadto sa 46. Si Jesus mingon, pagkaalaot ninyo nga mga Parisiyo, naghatag kamo ngadto sa Dios sa ikapulo nga bahin sa mga kabus. Ingon sa hirbabuyna ug taningan ug uban pang utanon. Apan nagpasagad kamo sa hustisya ug sa gugma sa Dios. Kining mga butanga, kinahanglan inyong buhaton sa walay pagpasagad sa uban. Pagkaalaot ninyong mga Parisiyo, gusto kamo sa espesyal nga mga lingkuranan sulod sa mga sinagoga o ngayukbuan kamo dito sa mga merkado. Pagkaalaot gayon ninyo. Sama kamo sa mga lubong nga walay timaan, nga wala lamang hibaloi sa mga tao nga ila diay gitamakan. Unya, usa sa mga magtutudlo sa balaod miingon kaniya, magtutudlo sa pagsulti nimo niini, imo sab kaming gipakaulawan. Si Jesus mitubag, pagkaalaot usab ninyong mga magtutudlo sa balaod, gipapas-an ninyo ang mga tao og makabuhat nga palas-unon. Apan kamo mismo dili gani mo hikap niini, bisan sa usa ka tudlo ninyo aron pagtabang kanila sa pagpas-an sa maong karga. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon, bag-o pa lang yun nato nga nabati ang ebanghelyo karong adlaw. Dili gospel, the good news, ang maayong balita, ang kamatuoran o ang tinuod o ang katungod. May uluhan sa atong tulunon. Ang tao do kamatang, lawas o kalag. Apan ang kinabuhi sa tao, tawhanon nga kinaiya o espirituhanon nga kinaiya. Unsa may kinaiya, batasan. Unsa may attitude, huna-huna. Muning tawhanon nga panghuna-huna, tawhanong kinaiya, o espirituhanong panghuna-huna, espirituhanong kinaiya. Unsa man ang tawhanong kinaiya, ang panghuna-huna sa tao. Kung ang espiritu mao'y nagmando kaninyo, dili kamo ilawom sa balaod. Usaon pag-ila na to, nga dili ka na ilawom sa balaod. Unya espiritu, unsa may espiritu? Muni ang gugma, ang gahom sa Dios Amahan, Dios Anak, espiritu. Muna ang espiritu, maila na to ang espiritu sa tao o ang espiritu sa Dios. Kinsa mang tao, ginumala sa mga demonyo. Ang tao ni kalibutan. Kung dili ka mo pili, kay ikaw gipialan ka man og kagawasan pagpili, the freedom of decision to choose. Magpili ka. Mauni ang pagpahinumdom sa mga tao matag adlaw nga ikaw mangandam gayon. Kung saan papagandam, pinaagis pagpaminaw sa ebanghelyo matag adlaw. Kung dili ka matag adlaw, maminaw ka sa pulong, paminaw ang pulong, o hinungdan nga ang uban ipadad-an, maminaw niya, mamalandong kung unsay isultis Ginoo. Ug karon kay naminaw ka man, ang Ginoo nakisulti kanimo ikaw tao, gibahin og tawhanon nga kinaiya, tawhanong panghuna-huna, o Dios nun nga kinaiya, Dios nun nga panghuna, munang espiritu. Munang gugma, ang gahom sa gugma sa Dios Amahan. Unsa man ang tawhanong panghuna-huna kinaiya. Sayon kaayo ang pag-ila sa buhat atong nagsunod sa tawhanong kinaiya. Makita kini diya sa malaway, hugaw ug hilas nga mga buhat. Ingon man sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos o sa pagpamarang.
Makita usab kini sa pag hinambugay, panagbingkil, bingkil-bingkil, sa mga kasina, sa kapungot, sa kakog, o sa pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapanahubog, pagka, kung sa may, pagka mapatuyangon sa gusto, mapatuyangon sa luwas nung pangandoy, o uban pang mga butang nga sa manini. Muna ang tawhanong kinaya. Unsa may tawhanon? Muna ang kinaya. Ang tawhanon ba? Nga ang tanang gibuhat sa tawhanon, pulos iya sa demonyo. Iya sa kaaway. Di iyo sa Ginoo. Kamay naman nimo ang tawhanon nga iya sa demonyo. Muna espiritu, espiritu sa demonyo. Muna duha ka espiritu. Espiritu sa demonyo di makita o espiritu sa Dios nga di makita. Unsa may espiritu sa demonyo? Munang tawhanong kinaya. Munang gisulti ka na sa unang pulong. May pagkabahin-bahin, hugaw, malaway, unya pagkamapatuyaw sa pangandoy, sa panglawas, mayong pagkahakog, niya pagbuhat o mga mini, nga dili maayo, pulos dautan, pulos iwiwa. Munang itudlo sa demonyo ang pagguba sa kinabuhi sa tao. Munang guba tudluan nga upatay, tudluan og way Ginoo ang tao. Liho ka na, trabaho ka na sa demonyo. Munang tawhanong kinaya. Kung dili mag-usab ang tawhanong kinaya, di gyud makaadto sa espirituhanong kinaya. Unsa man ang espirituhanong kinaya o paghuna-una. Sa iyo naman, unsaon pag-ila na to? Ang pag-ila na to sa espirituhanon mo kini. Ang magbuhat nining mga butanga gitawag og espirituhanon nga naghatag sa gugma. Espirituhanong gitawag og kinabuhi kinaiya panghuna-una. Dios nun ba? Espirituhanon nga naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagkamatinud-anon, pagkamapaubsanon, o pagkamapinugnanon sa kaugalingon. Muni gitawag og mga bunga sa Espiritu. The fruit of the Holy Spirit is love. Ang love magbunga og unsa may gugma. Ang gugma magbunga og unsa man. Dunay kanta na sa English. Pwede kanta og Bisaya. The fruit of the Spirit is love, love, joy, peace, long sufferings, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance, love. Munay bunga sa gugma. Ang gugma magbunga og kalipay, kalinaw, unya kaluoy, pagkamaayo, pagkabuutan, pagkamapailubon, pagkamapinugnanon, o pagkamapaubsanon. Muna'y bunga sa Espiritu Santo. Muna ang tao, imanaan sa mga tao, ang malangit kayo, kung magtuman ni bunga ha, ayaw itong Espiritu sa demonyo. Kaya, di ba siguro ka malangit. Apan kung magsubay ka, magtamod ka sa kinaiya o paghuna-una, sa Espirituhanon, o Diyos nun, nga paghuna-una. Muna ang gugma, magbunga yun o gugma. The fruit of the Spirit is love. Munang ikaw, kung asa ka, mapili ka, it's a matter of choice. Freedom of decision to choose. Magpili ka, ari ka bas espirituhanon o ari ka bas tawhanon. Kinsa man ang tao magbuot sa munang espirituhanon ang demonyo, trabaho, murag tinuod, murag kurik ang kalimutan. Apa ni ay, na ang bakak, hilasi, mga laway, mga bastos, mga mini, mga bati, mga dili bayo pulos guba. Apan, kung nagpuyo ka sa gugma, ang gugma magbunga o gugma, munang gisulti karon sa unang pagbasa. Ikaw tao gibahin ko lawas og kalag apan tawhanon nga kinaiyaw paghuna-una og Dios nun og espirituhanon nga panghuna-una og kinaiyaw. Kung asa ka, ikaw na bilaw nagtan-aw, makasud ka sa gingharian sa langit kung ay ka sa gugma magbunga og kalinaw, kaluoy, kalipay, pagkamanuluyon, pagkamahigugmaon, pagkamapasiluon, pagkamapailubon, pagkamapinuganon o pagkamapausanon. Munay bunga sa gugma. Muna apan unsa may tawhanon, gisulti na kana sa unang pulong. Kung ikaw na minaw nagtanaw karon, ang imo itubag sa tao, mga tao, ang magsunod kanimo Ginoo, makabaton sa kayag sa kinabuhi. Kinsa may mosunod sa Ginoo? Kung nakakita ka kahayag, mosunod ka Ginoo, kung ngit-ngit, adto ka sa demonyo. Di man ka makita kahayag. Ang makakita o kahayag, magsunod ka nunay sa Ginoo. Kung ngit-ngit ka, adto ka sa gitawag tawhanon nga, kinaiya, panguna-una. Kung kahayag, kung makita ni mo kahayag, ang kahayag mao si Kristo, ang Ginoo, siya ang kahayag, siya ang dalan, siya ang kinabuhi, siya ang kamatuoran. John 14 verses 6 and above.
naman ang pulong sa Dios. Unya ang pulong sa Dios miingon man John chapter 1 verses 1 up to 14. Ang pulong Dios, ang pulong uban sa Dios, ang pulong nahimong tao ug mipuyo sa tagsa-tagsa kakinabuhi sa matag tao. Batag tiguang, tambok ug niwang, masakitulog dili, babae lalaki, gipuy-an sa Ginoo kay Ginoo man nagsama man. Gipuy-an ka aron masuod, maduol ka sa Ginoo. Gipuy-an ka Ginoo nga di makita. Gibutangan pa ka guardian angel, gibutangan pa ka ang tao gibantayan og archangel. Doon pa'y santos nga sangay. Doon na pa'y mahal nga birhen nagtanaw. Ang Ginoo na minaw nagtanaw. Kung mo ka ni gugma, ang gugma di magsapayan kay ikaw gipuy-an tao, ikaw tao gimahal gigugma gikaluy-an sa Ginoo. Hinungdan nga gipuy-an ka aron masuod ka. Suod, ini ka suod nimo, mahimo kang usa. Kung bisag asa Ginoo tuwa ka. Usa naman. Di magkabahin. Apan kung buot ka magkabahin, magpuyo ka sa tawhanon, nga kinaya, tawhanon, nga pagpati, tawhanon, nga panghuna-una. Iya sa demonyo, nya muning kalibutan, murag tinuod, si tigo mong bahandi, nga pakarulingnon, nya mga hipokrito, maot, nya kanang malaway ba, dautan. Giguba naman sa demonyo, panuway, espiritu, nga di makita, espiritu sa demonyo. Apan ang espiritu, santo, nga di makita, Diyos nun, nga espiritu, bunga ka na. Kung ikaw maluluyon, may gugmaon, malinawon, mapabsanon, mapinugganon, mapailubon, o mapasayloon. Muna'y bunga sa espiritu. Munang ibanghilyo karong adlaw, nagsulti sa tinuod. Unsa may ibanghilyo karong adlaw? Ang ibanghilyo karong adlaw, nisulti. O si Jesus miingon pa gyud ang Ginoo, pagkalaot ninyo nga mga Parisiyo. Kinsa man ang Parisiyo? Muni ang mga tao nga nagpuyo sa tawhanon, may lang musulti, may lang mutambag, may lang tuman sa balaod, hinimog tao, balaod, hinimog tao, tuman, sulti, tambag, unya, di magpasulti, dili magpatambag, sige lag, panugo, nya lingkod sa mga lingkuran ng nanindot, at sa mga simbahanan, mag-una gayod, unya, gusto nga, magpaalagan, muning mga Parisyo, in fairness, adunay mga Parisyo nga namalik, ang uban, nagpadayon, nga buot magpanlagad, magpakarulingnon, maghimog bati, maghimog mini, unya gustong alagaran, gusto mahimong adunahan, dato, niya siya ampuan, labo pas Ginoo. Apan kinsa maning Parisiyo, muni nga pagkalaot. Pagkamanya, sige limpyo, tuma, munang si panlimpyo sa tasa apan sa sud, pertil gawa. Unsa man, muni ang Ginoo nagpahinumdom kanimo nga ikaw tao. Ang naghimo sa tao, maong Ginoo sa sud ug sa gawas. Unsa may sa gawas, munang ang tao dunay spiritual, mental, emotional, unya physical. Munang tao sa gawas ug sa sud, ang sa gawas physical, sa sud emotional, unya spiritual. Munang tao apan di mautuo at tumas demonyo. Munang kitagang ka desisyon karong adlaw na ang Ginoo mo nihimo sa sud ug gawas sa kinabuhi sa tao. Ang Ginoo labaw sa tanan. Unya, unsa man ang Ginoo gisulti ka man pagka alaot nga naminaw nga nagtan-aw kung mupili ka og adto sa demonyo. Mupili ka gyud adto sa Ginoo. Unya maghingpit, maghuli sa kinabuhi nga dili na gibanaway, dili manlibak, dili magpakaruingnon, dili mohimog mini, mohimog dautan, mohimog bati, ngilad, hipokrito. Apan kung matarong ka, ayuhon ang imong diha sa imong kaugalingon. Kung ang imong gingharian sa sud, maayo ay mo kasing-kasing limpyo, nya putli sa sud. Munang ang Ginoo nakisulti kanimo nga pagkalaot may lang ka sa gawas apan sa sud, perting dunuta. Kung unsay idili kung iya sa demonyo, likay kung iya sa espiritu sa Dios, sunod aron ka magkasud sa gingharian sa langit. Kay ang rule sa inahan sa mga birhen mao ang the conversion of all sinners from all walk of life. Batag tiguang conversion ba? Ang pagkausab, pagbalik, pagtuo, paglaom. Unya ang salvation of souls, ang kaluwasan sa talang makalag sa purgatorio, ilabi na kadtong way nag-ampo alang kanila. Munay rule sa mga birhen, the conversion of sinners from all walk of life and the salvation of souls in purgatory. Amen. Himaya samahan og sa anak og sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kangturan. Amen. Sa ngalan samahan og sa anak og sa Espiritu Santo. Amen.